1, 2, 3, come on. What's up mga kaasay? Pet Malu, Malupet! Nandito po kami para kayo ay pasiyahin! So ngayong gabi guys, ay may bagong challenge, may bagong kalokohan. So ang tawag dyan ay Slice Bread Challenge! So ito po yung mga guests. Ito po ang mga guests. Pakita mga guests! Ano yung mga guests? So guys, ito po ang mechanics. Ito ang mechanics. Mukong ako! Nandito ang mga slice bread tapos may tawag na Gulay. salad. So, unang kakainin nila ay ang salad. Salad una. Tapos ito ang pagkatapos ang sliced bread. Yan. Kung sino asa ma friend? Kung sino yung maunang matapos ay merong tumataginting na 50,000 50 load kali ay. So let's start na guys. Ready? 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 Get set. Go. Challenge gani. Uy! Nilabo mga ako! Oy, digasan di. Digasan di Rondo. Isa ka lang mga. Digasan si Rondo lagi. Go! Durian! Kana, durian! Lalanin kami sa load, oh! Mga load! Nakulit ang load! Kana! Sige! Kaya para sa load. Ala, para sa load! Nagamit ang tawag. Go! Hala, durian na una! Durian! Oy, bawal gamot oy. Bawal gamot. Hala, aglod! Hala! Oy, natoy ang 50. Ala, tamat naging tina! 50 pesos! Ano sir? Ala! Para sa load, John. Oh, naragsawa ko. Kana! Pungag dos. Una, monggo 50 o 52. Pungag dos. Ah, mo gila ng challenge di una ng kuan. Lah, udah lagi. Gerak. Abot. Lah. Budak. Sungkwit na laluan, drama dyan eh. Lah. Dapat magkita nga naurot. Patay, busog na. Patay dan. Daling. Dala. Dali. Basta. Sana. Tulis sa diyan. Natoy, dali, natoy. Kaya ikaw mo tanaw. Wala na. Ana,
Ihatag ang daog, kisa daog. Upa. Kutob sa wanis mo ng mama. Dapat kuya mo'y mabilin. Dapat mo'y mabilin. Napay chance. Para pa. Ron, ka na Ron. Dali ah. Di na kaya sa kaping aglon. Tumataging-ting ng 50,000. Sino daw mo ka pa dako na premium. Ay. Ginawa. Oy, giluwa, bawal lang luwa. Pagali oh, nakita. Kung kisay madaog doon sa kamera, huwag ipakita ang kwarta. Na. Oy, pinatan ka, wa pa ba? Nga. Nga. Napa. Napay nabilin. Pagutang. Kisay daog. Masis daog? Dali. Dayo Oy, sila. oy, wala iyon. Kisay daog. Apoy. Kisay daog. Uy, napoy. Pangarang nga una. Sa daning doon daog. Teka na. Out tayo sa damn place. Dara. Awat. Dawat na. Makita ni katikas no. Pakita sa kamera sa tanan. Pakita sa tanan. Pakita sa kamera tanan. Wait. Kunya, guys. Daog kasi. Danilo. Kumusta? Kumusta ba yan? So guys, sa mga kaasay, maura to, I hope na-enjoy mo. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. So thank you guys.